Bisan pa man sa mga paningkamot ni Governor Pam Barriquatro nga ma-address ang hagit sa katalagman. Apan aduna gihapoy pipila ka mga tao nga gusto gyud nga ma-distract sa iyang trabaho ang gobernador. Adunay pipila nga naghimo og mga fake news. Sa mga edited nga mga hulagway, gihimo ang mga fake news nga nagsigi og pangdaot ni Governor Pam Barriquatro. Gipakatap sa social media ang fake news nga mga hulagway nga nagdaot sa gobernador nga nibalitok na kini og laing partido. Apan ang katawhan nga nisalig sa barugana ni Governor Pam Barriquatro nakasaway sa mga naghimo og fake news o gihulagway kini nga desperado nga lihok sa mga kaakbang sa politika. Do not believe everything nga imuhang makita. Mas maayo gyud nga manikay-sikay usa ta before ta mutuo, because karong panahon na with the AI, especially with the AI karon, is very easy para mo kanang mubuhat og mga fake news, mudaot sa usa ka reputasyon sa usa ka tawo. But yes, I've heard about Gov Pam bitaw nga nakuan siya. Ako na mensahe nimo, Gov, ako lang paabot kanimo kanang walay makatumpag sa usa ka maayo nga tawo. Kay kabaw gyud ko og dako akong pagsalig nga ang imuhang paserbisyo sa katawhan diri sa probinsya sa Sugbo hugot nga kanang naay sinseridad o kabaw po gyud ko news po na imuha. Para na ako no, di ko mag-mind sa mga mga fake news. Ako is unsa akong gibaruga si Pam ra jud. Di ko magkuha na mga ilang mga edit nila wa. Dili ta mo tuo ng mga fake news sama na mga gihimo-himo nila ni Gov Pam na kanang mga edited na mga now na ni kinsa diha. Kabaw jud mo unsa ang gikuan ni Gov Pam karon. Diba sa tinuod lang friendly kay Gov Pam bisag si kinsa pasultin why madaghang asyos ko anana as in ako mo kuan jud ko ni Gov Pam kay sa nagdagan si Gov Pam wa gyud na siya baligan ni suroy gyud na siya sa public market. Baka daw kay fake news ba yan? Usually sa mga tao mutuo yun sa fake news. Let's check the fact. Di gyud dapat mo tuo sa mga fake news o sa mga edited. Sa kabag-o pa ni Governor Pam Barriquatro sa iyang katungdanan, nakita na sa katawhan ang iyang sinseridad sa trabaho o paningkamot sa paghatag og maayo nga serbisyo nga tinud-anay nga puno sa gugma. Kini ang istoryang may labot ang Sugbo. Monching Auxlero, Sugbo News.